We know what happened to Mama Mary after the resurrection of Jesus. Thank you very much, Brad Adam. Okay, klaro na, Brother Sister Marieta Latinio, no? Itong klaro ni be, itong paduluan. Latinio, salamat kayo. Well, giklaro sa atong simbahan, no? Nga sa dihang naguna man ang atong Ginoong Jesucristo kay gipatay siya niya ng 33 Anno Domini adlaw sa kanang Biyernes Santo, no? Diha pa man ang iyang inahan, buhi pa man ang inahan. In fact, adunay gitawag og Tres Marias nga naglantaw diha didto sa cross, no? Nya usa na niya na ang iyang inahan nga mao si Birhen Maria. So buhi pa si Birhen Maria. Sa dihang namatay ang atong Ginoong Jesucristo ikatulo ka adlaw kanang gitawag og Domingo sa pagkabanhaw or Easter Sunday, nabanhaw nga atong Ginoong Jesucristo niya sud sa 40 kaadlaw. Sud sa 40 kaadlaw nagsangyaw ang atong Ginoong Jesucristo ug iyang gitudloan ang iyang mga apostoles sa mga butang nga ipasangyaw sa atong Ginoong Jesucristo. Labi na sa mga sakramento nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Panuman sa 40 kaadlaw ni saka siya, the ascension of our Lord Jesus Christ after sa 40 kadlaw after sa iyang resurrection, no? Unya si Mother Mary sa dihang ni kuan siya, no? Ni halin siya dinhi sa iyang tawhanon nga kinabuhi according to our church sa tradisyon mga kaigsuonan nga gipasaka lawas ug kalag si Mother Mary ang inahan sa atong Ginoong Jesucristo. Nya di man na dawaton sa atong mga kaigsuonan kay ala kanila way mabasa pero naman sa balaang kasulatan nga ang babae kon reyna nga nagkita didto sa gingharian sa langit nga nagtunob sa bulan, no? Unya gikurunahan sa 12 kabituon, babae. Kansang anak mao ang naghari sa tibuok kalibutan. Wala ang atong Ginoong Jesucristo. Busa kadtong babae according to the church sa kining duha ka punto nga mao ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo nga mao ang gingharian dinhi sa yuta. Ug ang babae usab nga mao ang gisgutan niya mao usab si Birhen Maria nga mao ang gihimong inahan sa Dios nga monganis kalibutan. Mao na nga klaro og tata, no? Nga human sa kamatayon ni Birhen Maria nga matud pa sa tradisyon mga kaigsunan, upat ka adlaw human namatay ang mahal nga birhen ningadto niabot usab si Santo Tomas katong maduduhaon nya gikan man siya nagwali, gikan man siya nagsangyaw, pag-abot gibalitaan sa ubang mga apostoles nga namatay na ang mahal nga birhen, ang inahan sa Dios. Wa siya matuo, gawas kun makaadto siya didto sa sepulchre, ang gilubngan sa mahal nga birhen. So diadto nila dito uban sa mga apostoles. Ngayo sila og permit sa gobyerno sa Roman Empire mga kaigsunan ug sa dihang gitugutan sila mao na nga pag-abli sa sepulchre nangalimyon ang kahumot sa bulak. Mao ni sugat ang kahumot sa bulak mga kaigsunan. O pagtan-aw nila wa na diha ang patay nga lawas. Namakpak ang mga apostoles, nalipay sila pag-ayo. Kay matud pa nila silang pagpamakpag, pagdaig sa Ginoo ilang giingon nga natuman ang kasulatan. Sa mga kasulatan ang natuman mga kaigsunan. Kay gisgutan na diha sa Salmo 132 bersikulo 8 nga lakaw o Dios ngadto sa imong papahulayan apan dili laman ikaw kundi lakip na usab ang arka sa kasabutan. So kinsa man ning arka sa kasabutan? Ang mga biblical scholars, ang mga theologians nagkayusa nga kining maong arka sa kasabutan mao ang inahan sa atong Ginoong Jesucristo. Ingon nga siya ang matuto diha pa sa taguangkan sa mahal nga birhen. Busa nahimo siyang arka sa bag-ong kasabutan kasi Kristo man ang bag-ong kasabutan. Kinsa ang gisudlan? Si Birhen Maria. Busa matud pa sa atong tradisyon sa simbahan mga kaigsunan nga kining maong arka nga mao si Birhen Maria gipasaka lawas og kalag sa Ginoo. Gitawag kana og assumption, no? Dili ascension mga kaigsunan, kay ang ascension mao man ang atong Ginoong Jesucristo sa iyang kaugalingong gahom siya misaka didto sa gingharian sa langit. Ang atong mahal nga birhen gipasaka sa Dios, gipasaka lawas og kalag.